maanaa kaninyo ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Usa ni ana kaadlaw ng igpapahulay, nagtudlo si Jesus dito sa usa ka sinagoga. May babae nga giyawaan ug tungod niini nasakit siya sulod sa 18 ka tuig. Nagtikubo na siya ug dili na makatuyhad. Sa pagkakita ni Jesus kaniya, miingon siya sa babae, "Naayo na ikaw sa imong sakit." Ug iyang gitapion ang iyang kamot sa babae, ug diha-diha nakatuyhad siya ug gidayeg niya ang Dios. Ang mga opisyal sa sinagoga nasuko nga si Jesus nag-ayo sa masakiton sa adlawng ipapahulay, ug miingon siya sa mga tao, "May ulong ka adlaw nga kita makatrabaho. Anhi kamo niya ng mga adlaw kung gusto kamong mamaayo, apan dili sa adlawng ipapahulay." Mitubag si Jesus kanila, "Mga tigpakaron ingnon, sa adlawng ipapahulay bisan kinsa kaninyo mubadbad sa inyong baka, kun asno gikan sa kwadra ug dad-on ninyo kini ngadto sa gawas aron pasibsibon aw aron paimnon. Karon ani ay kaliwat ni Abraham nga gipaantos ni Satanas sulod sa 18 ka tuig. Dili ba siya mahimong ayuhon sa adlawng ipapahulay? Naulaw ang tanan niyang mga kaaway sa pagkabatdungog nila sa tubag niya, samtang nalipay ang tanang mga tao sa kahibulungang mga buhat ni Jesus. Mga igsuon ko diha ni Kristo ang ebanghelyo sa Ginoo. Mga lingkod, iapil nato karon sa atong mga pagampo ang kapahulayan dayon sa kalag ni Julian, Esteban, Matea, Gaudencia, Epifania, Rogelio, Armando, Crescencio, Tranquilino, Florencio, gipamisahan ni Kuni, Lastimoso, Luang. So karong adlaw, we will be reflecting on some important points related to the gospel. Isa man kining mga importanteng punto. Unang-una, kining nahitabo nga gisaway si Jesus tungod sa mga tao, kay gisaway si Jesus sa iyahang mga kaaway tungod kay mitabang man siya sa mga naglisod nga katawhan bisan sa adlaw nga ginadili, no, kining gitawag nila og Sabbath day, adlaw ng igpapahulay, no, adlaw nga balaan ilahang gigahin. Unya matud pa si Kristo ilang gisaway kay kanang adlawng ipapahulay agyo og pagtahod, dili man gyud ka mo trabaho, no, kay imo bang gigahin ang panahon para sa Ginoo. So bisa giingnan sila ni Kristo nga naman di ay og adlawng ipapahulay, dili di ninyo paimnon og tubig ng inyong mga hayupan, bisan uhaw na kayo, diwalwal na ning dilay ng inyong mga hayupan. Tungod kay adlaw nga ipapahulay, di gyud ninyo paimnon. Wala sila katingog. Alang-alang miingon sila nga dili, patay ninyo ang mga hayupan. So niingon si Kristo, paimnon man gani natog tubig ang inyong mga hayupan kung giuhaw kini bisan adlawng ipapahulay, masamot na gyud ang tawo nga imong tabangan bisan sa adlawng ipapahulay, kay ang tao mas importante or mas mahinungdanon kaysa hayupan. Okay, ang hayupan ihawon ra man na. Ihawon na baka. Ang tao pwede ba naman ihawon? Dili. Usa ato pa mas importante gyud ang tao. Muna nga kung inyong atimanon ang inyong hayupan bisan sa adlawng ipapahulay, samot na ang mga tao. Ini ana. Wala na katingog yang mga kaaway. Kaya nga naman, kanang sayop man gid sila. So sa may pagtulon ani ini alang kanato,
Nga ang pagtulunan din ata atong Ginoong Jesucristo mao gyud ang pagdala og kaluoy ngadto sa mga tao. That God is always bringing His mercy and compassion to people. Ug maupod ta, nga kitang mga Kristiyanos, mga sumusunod ni Kristo, maluluyon gyud ta. Kaya kung di ka maluluyon, dili ka sumusunod ni Kristo. Kana bitaw ang imong kaugalingon ra imong gitanaw nga dili ka maluluyon ba? No? Dili ka sumusunod ni Kristo. Nga dili pod kanang maluluyon nga igo ra pod sa hinambog. Kaya doon na may muingon nga luoy biya jud ko ito niya. Nga naman, walay kaon. Unya unsa may imong gihimo? Wala ra. Dahil may uli kasi inyo. Nga naman, nakakita man di ay kaog. Nakakita man di ay kag walay kaon, nga luoy magkaha ka, wa mo lagi kag gihimo lagi. Muna din na. Nga kung tinuod kang naluoy, no, lamay uban hinambog, butang ra mo gunatog hinambog ra nang ingon nga, luoy ang ginako. Mao ba? Nya sa may imong gihimo? Wala ra. Labihan ay nagadaghan imong kwarta, wa mo kan itabang. Wala di na mo tingog. Kaya nga naman, hinambog ra man. May daghang mga hinambog ra nga nabang gusto ra bang daygon pero dili gyud tinuod nga Dios nun. Klaro? Sabtan ko. So that is first and foremost sa in English pa na mo ginay pagtulunan ni Kristo ang pagka maluluyon. And secondly, kining gitawag kini bang babae ba nga giayo ni Jesus ba? Giayo ni Jesus. Iyahan ang babae na ulipon man si Satanas tungod sa sakit ba? Ginaulipon man lagi. So muna nga gitagaan ni Kristo og kagawasan ang babae. No, she was freed from the slavery of kanang gitawag nato og diseases. Ganyan. Sa ato pa, usa di ay pod sa mga gitawag og tuyo ni Kristo sa pag-ani sa kalibutan, mao ang paghatag og kagawasan. No, freedom. Unya, mao po na gihapoy ato kay ang uban nato dili baya sakit sa lawas ni nato. No, di ba no? Unsa may sakit uban nato? Sakit sa kalag. Ang mga hangul, mapahitason, walay kaluoy, lampingasan, mga klaseng tao. Kuan man na, kanang sakit man gihapon na, sakit man gihapon na, pero dili sa lawas, itambok magayo, sige man ga duludalagan buntag sayo, sige man ga ulo exercise, tumar-tumar og vitamins, pero masakiton ang kalag. No? Sumuna nga, usapod sa tuyo ni Kristo sa pag-ari niya sa kalibutan nga maghinulsol ta sa atong mga sala. Unang iingon si Kristo nga wala ako moanhi alang sa mga matarong kung dili alang sa mga makasasala aron maghinulsol sila. Para asa man na? Aron malangit. Kaya kanang sakit sa kalag, mga lampingasan, banyaga, dahig ulo, batog kasing-kasing, hakog, no? Inaana mga kinaiya, sakit na sa kalag. Unya kung dili na matambalan, mo resulta ka na sa kamatayon sa imong kalag. No, mas maayo pagani og naa kay sakit nga cancer, kay lawas ra may mamatay ana. Pero kanang mga sakita may naani mo, mamatay ang imong kalag ni ana. So unsang paagi, adto ka sa imklayo sa impierno. Mo po na igiari ni Kristo nga mag-ayo siya sa lawas ug moayo pud siya sa kalag. So muna nga kita huluhinol sol pud dagoy tagamay. Oh, bala mo sa dinagko pero magsugod gyud as ginagmay.
Ayo pagtuo nga, doon naman ay uban nga nagkuluhin ulsol diha-diha. Ang katong nagseminar diri og CCFC. Kinundom pa mo ato, diri sa Ayungod, panahon ni Monsignor Bungguyan, nga pirting hinilakay, Diyos, ay, ikadlaong dako, gipahinulsol sa ilang mga sala, ala, dangoy-nguyanay, ay, danghubag ng mga mata kay, may gugayong mo, preach tong mga taga-CCFC, nang hubag ng mga mata, nangabago gituod, sigba na, nangabuutan, layo orang tulog kasi mana, di balik na po dayon, kaya ano man, instant, dili mo ginamay ng instant, kanang bitaw magluto tao kuan, kanang lungaan ta ba, mas nindot yun inanay nga kalayo. Kasulay na magluto, ngayon yung ipasilauban, gidayan ninyo ang linuto, sunog. May mamamanluto, no? Sulay mong pangluto, maglungang pasilauban, gidayan mo ng imuhang giluto, di ba? Naluto man tuod, pero nanimahong sunog ng imuhang luto. Pero katong inanay ba? Inanay nga kalayo, nindot gina sa resulta. Maupo na sa atong kaluwasan. Inanay ang kausaban ba? Siguro himalikas ka, o di na ka mamalikas ginagmay. Siguro bakakon ka, dili na ka malika, di na ka mamakak ginagmay. Hangulun ka, hinay-hinay naghatag-hatag ginagmay. Ginana ba? Madugay, ma-develop rin ganaan mo. Di kayo magpahilag-hilag. Ito ka, kirun. Hindi magbago. Hindi ay. Ya, nakahinuunan na yung kalaki. Dili na mahimo na hilak-hilak. Mo na uban. Mo na nahitabo sa uban ng mga relihiyon. Believe kayo sila. Hilak-hilak mo ka na ilahagyor. Kapantay mo sa mga laing relihiyon nga magpahilak-hilak. Ano man kayo. Nabago na gikulo sila na. Dahan. Dili na madali-dali ng pagbago. Inanay na siya. Inanay ang pamalandong. Inanay ang paglikay nga magkasala. Hangtod nga makumplito ginanin mo ang imong pagbago. Sa maong paagi, mamawala ang imong pagkaulipon ni Satanas. And then, labi na gyud kini pagkamanggihatagod, munay uban ba nga ngayon nga, ay yung sigig panghatag kay mawala na po niya kay imo. Ingon niya na ba? Kaya, magsigig tagpanghatag ini, no? Mawala na po niya noong kay imo. So, ayaw kumpiyansa ng hatag-hatag kay basig ikaw na, kanang ba mga tahuan na ngayon mong itabangan, di na na makatabang o niya ni mo. Ano may mga inana nga mga tambag, magsigig kag tabang-tabang ang mga tahuana. Nagtuo ka, nga ikaw na inaas kalisod, mutabang na nimo. Maingon po dahil ng uban, tuod no, na, tapos na ka. Ano man, pinadala man ka sa mga, kung sa ngalan mga argumento sa mga panulay. Kaya iya man as panulay. Maingon ka nga, sige kang katabangan ng mga tawhana. Ug naakas kalisod, mutabang na ganan nimo. Tiwasan pa kaanang mga tawhana, di nakaana tandon og naakas kalisod, kay kanang mga tawhana, maayo ra na og naa ka, pero kung wala ka, di na mutabang nimo. So ayaw nagtabangi. Mga panulay kay mga utok ba. Pero ang eksakto gyud di ana, give and give and give. Matod pa ni Kristo, kanus araman ka muhunong og hatag kung wala na kay ikahatag. Ana na ka din na muhatag. Pero manaan na ka, pakadi ka muundang. Nga naman, tungod kay matod palagi, the more you give, the more you receive. Mo man ay gitawag og pagsalig sa Dios. Kung wala kay pagsalig sa Dios, adali yung kay madalaan ng mga panulay kay nga mga argumento. Mga iyabas, mga demonyo ba? Sige, kagtabang-tabang ang mga tawhana. Maayo ra nang naapa ka, pero mawala na ka, yamiran ra ka ana.
Kana mga naunga, mutabang dagan na nibog na kas kalisod. Biyaan ra ka na, katawaan pa ka nagweswerte. Unyag ang imong pagtuuhuyang, miingon po dahil kang, bitaw na ako. Tapos na ang imuhang pagkamayong tao. Nga naman, nadala ka sa argumentos sa mga panulay. Muna'y gitawag na to. Munang niingon si Kristo nga. Giingnan niya si Pedro nga, pahawa Satanas ang imong hunahuna sa tao ug dili sa Dios. Kaya nga naman, ang hunahuna sa Dios mutabang hangtod sa kahangtod. Hangtod nga aduna pay ikatabang. Muna'y hunahuna sa Dios. Unya, kung iya na gani sa Dios ng imong kuan, kanang imong hunahuna, dili na gyud ka mahitabong mubulag pa. Kito na ba ay pagtulunan nga, miingon nga, higugmaa ang Dios labaw sa tanan, o higugmaa ang imong isig katawo, sama sa imong kaugalingon. Kung tinuod na gani kang nahigugma sa Dios, bisan pag-unsay mahitabo ining kalibutana, dili na gyud na mausog po ang imong gugma sa tao. Kaya ang imong gugma, nagagikan man gagugma sa Dios, ug ang gugma sa Dios walay katapusan. So, kung tinud-anay gyud ang imong gugma sa Dios, kanang imong gugma sa imong isig katawo, di gyud na mohupas. Pero kanang imong gugma imura, ginala na alimukawan na daw yung taon ka. Kanang gugma nga alimukaw ba, alimukaw. Kabalo mo kung say alimukaw? Kana bang makahuna-huna ra kada yung pagkataon-taon mawala ra ko dayon. Muna say mga gugmang alimukaw. Di alimukawan na daw yung tao na babayhanan ni murang nanghatag. Muna ginaingon na naay ka ng mga hangulon bitaw. Kanang mga hangulon ba? No? Manghatag gani na mga hangulon, muingon dahil ning mga tao, ayaw kumpiyansa kao na nang hinatagan natin ano. Basin ba o gihatag na lamang na kay napanuos na yan. Ikaw mo'y mukaon ana niya na ilang gihatag na lamang na nimo kay dili na sila mukaon nimo. Unya ikaw kay hangulon ka kaon ko kadayon, hilo ka. Ay kumpiyansa na mga tawhan kay muhatag ng mga panuos na init-init na nagamay silaw niya. Ikaw po tukob po kadayon ana ay sakan tukob ang mga tawhana. Inga naman dili kasaligan ng mga tawhana. Ingon yan. Nga naman, tungod kay ang ilang gugma, dili Diyos nun. Ang ilang gugma, wala magagikan sa pagtulunan sa Diyos. Naklaro? Sa itong pagtulunan ron? The first number one is bringing God's mercy to the people. Tadun ginato, kanunay, ang gugma o kamaluluyo ni Kristo ngadto sa mga tao. Number two, we should always be free from all detachment. Kana bang wala gyud kay mga attachment in life nato. And then number three is musalig kita sa Dios na dili ta niya pasagdan. Manindog palihog. Moing